Ang pagtamod sa matag habig may makahatag og ngipon sa demokrasya. Apan ang paglilong sa matuod og pagkakabig sa silaw sa salapi may makaluka sa tiunay nga hustisya. Straight to the point. Sugbo, Central, Visayas, Luzon, Mindanao, Pilipinas, mayong buntag kanaton tanan. Kamusta kamong tanan og welcome sa tuang pagkulo kabildo karong buntaga. Straight to the point. Una sa tanang pasalamatan ta nga tuang buhi nga Dios sa paghatag niya kanatog lay nasab nga adlaw. Nga nasab gayon sa tuong pagpadayon, sa tuang pagpanikay-sikay og sa tuong pagpakigbisok. Straight to the point. Adlaw kita karon mga sukindig paminaw nga Sabado, pitsa 11 na sa bulan sa Abril, tuig 2026. Straight to the point. Kumusta to mga pinanggandig paminaw ni ining adlaw Sabado karon? Ato ang makigsunan nga kanunay nga naminaw sa programa ni Attorney Rufil, nga sa radio man, ma-Facebook, ma-YouTube channel, ingon usab sa DYHP application. Straight to the point. Onya sa ngalan sa tuang regular anchor karong buntaga, radyoman Attorney Rufil Fernandez Banyo. Ako inyong kasamtangan nga makauban radyoman Benze Tanghian. May makig-uban ninyo no karong nga buntaga sa iyahang nga tulumanon. Straight to the point. Amo na nga karon agontahan na sagko ninyo haken ining adlaw Sabado mga sukindig paminaw, kita mo ay magkuyog, kita mo ay mag-uban tungod kay dunay importante sa gayo nga gilakaw si Attorney Rufil mga sukindig paminaw. Straight to the point. Anya arita sa tuang nga mga isgutanan sa garong nga buntaga. Alang sa tuang nga mga naminaw sa diay samtang manday trabaho ron way duty ang uban labi na to nga mga naa sa gobyerno mo na nga ana sila nga panimalay samtang nagdigamo samtang nanikay-sikay naminaw sa tuang nga tulumanon. Straight to the point. Ato ang pagkulo kabildo karong nga buntaga. Arita sa ato ang mga isgutanan sa karong buntaga, bagyo nga anaa sa gawa sa Philippine Area of Responsibility (CONPAR), mas nikusog pa o nahimo ng usa ka severe tropical storm. Apan matod pa sa pag-asa, dili kini makaapekto sa kahimtang sa panahon dinhi sa nasod. Straight to the point. Aso mang hinaot ta mga sukindig paminaw nga pero init sa kay ingon sa tang mitag mo ulan-ulan lang kay puti pong inita atong panahon, pero saon man pod nga mahimo ning bagyo pero dunay posibilidad sad nga mahimong bagyo, mahimo pong super typhoon. May nalang gani kay dili sa mo landfall na sa ato mga sukindig paminaw kayo taas Pilipinas, onya mo action ra sa gliko paingon dito sa babaw. Paingon dito mga sukindig paminaw sa babaw. Murag nahadlok tingali sa dinhi, nahadlok tingali sa dinhi kay mahal pa kay gasolina, daghan pang buaya. Nahadlok ang bagyo mga sukindig paminaw nga si Loy Kaloy ba to? Ang kanang na ang bagyo mga sukindig paminaw. So mo na nga asa man ka asa man ka mangita ana nga asa man ka mangita ana nga kanang na ang bulan sa Abril gibagyo. Aso si Sinlako pa siya tungod kay wala pa man gyud sa hingpit nga nakasulod sa par. No, onya og makasulod na siya mga sukindig paminaw sa nasod, una na nga doon na pangahan sad no, pangahan dinhi sa tuang nga nasod no. So kuan pa posible nga late next week mosulod or dinhi sa par mga sukindig paminaw. Onya Kaloy no, Kaloy ang ngalan ani kun o galing makasud na sa par onya kanisunan ka bulan sa Abril dako. Onya na ay bagyo kasamangki, onya ang bagyo pud ganing ni ang bagyo na ay gipanglantawan nila ba nga posible nga kanang naa nga mahimo siya nga super typhoon kun og galing bana-bana pa hinuon gyud usab onya kanang naang pero may nalanggani kasamangkin kay muliko ba mura sa og ni kanang ni action sa og kanang pangurbada paingon dito sa taas. Nakahibalo tingali po dining ni ang maong bagyo mga sukindig paminaw nga mosulod tas Pilipinas magkaguliyang na po na sila diha kay ang uban ramang ayuda wa pa mahatag. Ang ayuda ra ba nga para sa kanang fuel subsidy wa pa man gani mahatag, wala pa man gani mahatagan gyud tanan. Anya katusan sa bagyong Tino ang uban sad wa mahatagi.
Sulod ta dito na disgrasya na pud ning kuan ani. So muna nga may nalang gyud in town kay mura og na dala mga sukin dig paminaw sa kuan. Sunan ka nga ni kuan na may bayar sa nangilid-kilid ra siya sa kanang naa nga Pilipinas. Kana kun og galing makasod pero wa pa magyud sa makasod. Manghinaot nga og mosulod manggaling diri ra mo landfall. Dili ra man noon sa makalandfall mga sukin dig paminaw pero makasinati pud ta kisdom sa panahon. Mga panag-o mga sukin dig paminaw. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, tag 3,000 pesos nga financial assistance sa Kapitolyo alang sa mga habal-habal drivers, sugda na sa pagpangapod-apod, onya sa pizza 15 karong bulana, adto magsugod sa lungsod sa Cordova. Straight to the point. So at least in town, ang atuang nga mga habal-habal drivers nga kanan dugay nang nagpaabot mga sukindig paminaw kon kanus sila pod makadawat ani ini nga maong financial assistance. At least di ana karong pizza 15 adlaw nga Miyerkules. Sugda na og apod-apod ang tag 3,000 pesos. Gikan is Kapitolyo nga assistance, no? Dili ni gikan sa kanang nasyonal. So, munin 3,000 pesos gas nasyonal, momenton taga kanang naa nga 5,000, pero katumantong ang gi-anunsyo ang mga tricycle drivers o mga POV o PUG drivers sa nasyonal. So, ang Kapitolyo karon ang katusang mga PUG drivers, gihatagan sa bugas, tagpulok kakilo. So, karon onya ang mga habal-habal drivers nato in town, di ay tag 3,000 pesos. May na lang, no, nga makasapar-sapar gyud taos kamahal sa krudo o sa gasolina. Straight to the point. Bisan gon may ngunta nga dili gyud ni makakuan pero bintaha na lang sad nga dunay kanang na ang tabang unya manghinaot ani nga ang tanan nga mga habal-habal drivers labi na to mga tinuod gyud nga mga habal-habal drivers makadawat. Mo na ayuhon po ni pag panglista kay base og mokalit ra pod og kadaghan ni mga habal-habal drivers. Samtang sa laing bahin na technical working group at nagitinguha sa kagamhanan sa lawigan sa Sugbo nga hulmahon aron i-review ang compromise deal sa bayranan sa buhis sa Apo Land and Quarry Corporation. Human ang Hunta Provincial ni uli sa proposal ngadto sa Executive Department. Straight to the point. Manihatagag pagtagad mga sukindig paminaw sad kay kining ni ang isgutanan pod ni ining Apo Land and Quarry Corporation mga sukindig paminaw. Medyo taas-taas po ni siyang isgutanan tungod kay kanang na ang murag duna may nalipay, murag dunay nalipay o ingnon ta sangko os kalipay, ang gibati ni adtong kanhi gobernadora. Kadihang iyang nasayran nga ang gatong proposal mga sukindig paminaw sa Apo nga gipaagi dito sa Kapitolyo, gibutang dito sa Hunta Provincial, gibalik kay dili sila mosugot nga pila to 200 milyones ra. 200 milyones kapin ang ibayad sa Apo dito sa Kapitolyo, dili kuno sila mosugot. Matod pa lugi kayo ang Kapitolyo anak gikan sa 1.2 billion ang bayranan nga buhis muna nga lugi kuno kaayo pero katong sa Dolomite hilom pa man pod sila stirana Ato ni hatagag pagtagadon mga sukindig paminaw panahon sa una. Panahon nila sa una nila ni kanhi Governor Gwen Garcia o gani kanang naang Glenn Soco, board member pas Glenn Soco atong panahona. Katong sa Dolomite lagi nga gihangyo. Katong nga gihangyo mga sukindig paminaw pilato sinta kapin kuwa ko masayo. Milyones ra gikan sa kanang naang kon gyapon to kanang compromise deal gihapon to. Wa man dako magkigtando lagi. Karon abi kay si Governor Pambari 4 na, abi kay si Governor Pambari 4 na, medyo kisi-kisi sila ngano ka nga nagkisi-kisi. Samtang sa laing bahin atong hatagag pagtagad usab kay Cebu City Vice Mayor Tomas Osmeña oyon sa pagpatuman nga 10% ang usbaw sa bayranan sa tubig sa Metropolitan Cebu Water District kon MCWD aron matubag ni ini ang system loss og mapadayon ang stable nga serbisyo sa tubig. Straight to the point. Mo na po nila ing pasanonon mga sukindig paminaw nato nga mga consumers, nato nga mga yano mga sukindig paminaw nga lungsuranon.
kining ni ang usbaw or kaning increase sa bayad sa IMSI, MCWD sa tubig mo na nga kanoon kaning tubig sad, labi na og ang problema ra man gid ani og kanang dunay leaking yun. Amo na nga pananglitag mag-budget lang yun. Mag-budget lang yun. Balik ta sa una nga katuntuan binadgeta is tubig ba kasamang nga ang imuhang ikaligo, imuhan sa luro ng imong ikaligo kay maoy imuhang ibanwa sa CR. Mo ibanwa sa CR kanang imuhang gilaba diha imong iwanaswasan dili na nimo ilabay kay maunay kuan nimo kanang naang banla sa CR ay banwa sa CR. So mo na nga magdagino tas tubig kay unsaon taman nga matod pa aron man kuno nga aron kuno nga matabangan sa nato ang IMSI makapadayon sa ilahang serbisyo paghatod og tubig ngadto sa katawhan mga sukindig paminaw una nga aduna sila'y usbaw ang GES dako ning kuana di ay kay ang 10% nga usbaw 10% nga usbaw sa IMSI. Sa morning atoning kuan atuan ning hatagan og pagtagad sa drone Kuan lang kanang naang limit lang ta og kanang naang kaligo. Unya pila ra ka kabo ato ikuan igo ra mabasa ang ulo dayon sabon na dayon Samtang sa laing bahin lokal nga kagamhanan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ni pasalig og igong suporta og makig-alayon sa mga ahensya sa gobyerno aron matabangan ang pamilya sa usa ka Pinay nga taga Lapu-Lapu nga nakala sa missile attacks sa Haifa, Israel. Straight to the point. Looy in town mga sukindig paminaw kay kinining ato ang mga OFWs in town diha sa Middle East. Nanguan in town kanang nang masin na nangita mga bisag layo sa pamilya para nga kanang naang makahatag og maayong kaugmaon sa mga anak makabuhi sa pamilya. Na sila in town dito na siging-siging in town sila. Ang pait nga palandungon kay dunay namatay tungod mga sukindig paminaw sa gubat dito sa Middle East. Straight to the point. Samtang ang maong nga Pinay na minyo og usa ka Israeli ni adto nga tuig 2024 og unom ka buwan pa lang nga nagpuyo sa Israel human giapas sa iyang bana sa maong nga nasod. Straight to the point. Dili pa day tanton dugay sa didto mga sukindig paminaw sa Israel. Sa kauluhan, ubos sa balay balauranan mo imbitar sa mga kompanya sa lana aron tukion ang labihan kataas nga presyo aron sa mga produktong or karon sa mga produktong petrolyo og aron patubagon sa mga pagduda nga nagsabutay. Nagsabutay lang sila sa ipatuman nga usbaw sa presyo sa lana. Straight to the point. Kini mga negosyante, kay balota ni mga negosyante ug ari ka sa negosyo kompetensa sila pero kanang nang sila nga personal mga amigo ra ning uban, dako sa posibilidad nga magsabot-sabot lang pud ang uban panagutanan sa merkado sabot-sabot ba pila may presyo ani. Na dito sa mga merkado di tan-awon nimo pilang kilos bugas mao ra gyud. Ang gawas lang makahangyo kay kaila ka makahangyo kag mamisos. So kaning niya ipatawag sila mga sukindig paminaw sa Kongreso kay tingalaman nganuman nga grabe man kataas gyud paspas kaayo nga nakasaka nga tuwa nga matag litros gasolina og krudo unya taas pa gyud kay ang saka. So dunay mga nakuha nga report nga posible kani mga negosyante sa lana nagsabutanay ra ni sila. Sa ato pa nagsabutanay sila mo'y nagbuot sa uminto sa presyo. Asa man day nga to ang regulator? Asa man day nga to ang Department of Energy? Wa day makahibalo, wa day kulang day sa monitoring si Gary? Si Sharon Garing kulang day sa monitoring? Oy, naunsa si Gary. Samtang sa laing bahin, atong hatagag pagtagad kay rollback sa presyo sa diesel, sunod simana posible nga dili mo ubos sa 10 pesos matag litro. Straight to the point. Maayo in town og madayon maayo in town mga sukindig paminaw og madayon. Pero kanang naangkon mahimo kanang 10 pesos nga 10 pesos nga kunhod matag us-us matag litro mas maayo ang kanang naa nga 10 pesos. Ang problema kini man to sila nga naa sa mga size or 5
5 or 6 or 7 8 ba kaha. Pero og pananglitan og dili gyud kanang naang dili gyud madala og 10 pesos di bisa nalag mga 8 pesos at least 2 ra ang diferensya. Ni ining sa krudo mga sukin dig paminaw kay do naman kunoy usos sa nakapait og hatagan ra putag piso nga usos o niya piso nga usos niya sunod semana mo mupatong na pud sila og 8 pesos ha. Amo ni problema kay mao ra man ni sagad mahitabo nga mous-us tinuod pero mo times 2 pod hapit ang usbaw. Akon mo usbaw kon na mo uminto usab ang presyo. Sa mo ni ito ni hatagag pagtagad kay kanang naang sa mo ni Sharon Garin nga wa day ka kahibalo di ay nga kanay nga usbaw asa ni gikuha nganong ni usbaw makumpanya. Kinahanglan nga doon na sa monitoring, doon na sa close monitoring. Ilabi na karon nga ni ata sa kahimtang mga sukindig paminaw nga daghan intawong naglisod. Daghan naglisod niya ikaw sekretary Garin. Unsa man okay ra nimo na nga magsabutay sila diha. Sila mo'y magbuot sa presyos lana. Unsa man pitok-pitok ra na imong mata. Samtang nga dito sa gawa sa nasod, mga opisyal sa Iran nangabot na sa Pakistan alang sa negosasyon tali sa Amerika karong nga adlaw. Straight to the point. Si US President Donald Trump ni pasidaan nga ibalik ang airstrike kung walay makabot nga peace deal tali sa Iran. Straight to the point. Ato ang kuano ni ato ang i-appeal sab sa tuang nga mga pag-ampo kasamangking nga karong adlaw mamahimo nga malampuson og malinawon ang peace talks tali sa duha ka nasod nga adto ipahigayon sa Pakistan mga sukindig paminaw. So doon na gipadala nga mga kanang tao dito ang Iran dito sa Pakistan hasta ang Amerika. Pero ni pasidaan si Donald Trump nga ayuhan ninyo na ha. Ayuhan ninyo sabot-sabot ha nga kinahanglan magkasinabtanay gyud mo hakay og dili gani na mag-ulan na pud ning mga bomba des inyong lugar ha. Kani sa gyud hinoon si US President Donald Trump mga sukindig paminaw kon imong mo imong padadhog bahad ba? Mo imong padadhog bahad gyud hinoon murag makaingon gyud ka nga kuyaw sa ningyahan. Sunan gyud ka atong katuntuang sa mga sa miagin semana. Katong tuang sa wala pa makasinabot sila sa 2 weeks nga kanang ceasefire. Ningon sa nga pulbuson nako ang Iran. Pulbuson yang Iran kon ugaling dili gyud ablihan ang Strait of Hormuz. May gani kay nagpatuo mga sukindig paminaw sila sa nagfacilitate nila nagnegotiate dito ang kanang naa nga Pakistan nga at least ang Iran isugot nga sige dunay 2 weeks nga ceasefire para nga ang katong matag punto nga ilahang nga pangayo mga sukindig paminaw mahisgutan dito sa ilang nasod. Pero sa man pong kalakiha nga nasuko man pong balik ang Iran kay ang Israel ang Israel mga sukindig paminaw nagsige man pong pamumba dito sa Lebanon Ingon sad ang si Netanyahu mga sukindig paminaw ang Prime Minister sa Israel nga wa may labot sa kasabutan ang Lebanon kay ngano man pod nga sigihan man pod mi og kanang naa nga kawhat sigihan man pod mi og dugsing sigihan man pod mi kawhat aning Hezbollah nga naa karon diha sa Lebanon di alangan pog dili mi musukol nga naa man mi ikasukol Ato ni hatagag pagtagad karon mga sukindig paminaw diri sa tuang pagkulo kabildo kay atong atangan ni nga manghinaot in taon nga manghinaot nga makakabot sila o kanang naa nga kalinaw diha sa Middle East kay kita dinhi mga sukindig paminaw sobra patas na igos bomba. Kana guban pa nga mga isgutanan ato ang tukion diri sa tuang pagkulo kabildo karon mga sukindig paminaw niya madungog sab dato diri sa IFM 93.9 mga sukindig paminaw niya balik ta karon dato duman lamang sa mga importante kayo.